Ang kamatayon, dili pagbuot sa Dios. Dili kinikabahin sa iyang plano, sukad pa sa sinugdan sa pagbuhat sa kalibutan. Kay gibuhat sa Dios ang tanan nga higpit ug maayo. Misulod ang kamatayon sa kalibutan tungod sa pagkapukan sa tawo sa sala, pinaagi sa pagtintal sa yawa, nga maoy nagdala sa tanang matang sa sakit ug kadautan. Niining ikanapulog tulo nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, kita gipahinumduman nga si Kristo maoy tambal sa atong pagkapukan sa sala. Siya mao ang atong kaluwasan gikan sa kamatayon sa tanang matang sa sakit ug kadautan. Diha kang Kristo, walay luna ang kamatayon. Usa lamang kini kapag kahikatulog sa tao, nga mahimo niyang pukawon, pinaagi sa iyang Diosnong gahom. Busa, liguno nato ang atong pagtuo, paglaom, o pagigugma sa atong Ginoo. Palihog manindog ang tanan, alang sa pagdaig sa Dios nga atong kaluwasan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kalimot. Isa mga naota nga ang atoang pagsauli ng Santos nga misa sa dagkong pagtuo, maghatag to sa blessing, grasya, lipas kayo sa mga sakit sa lawas ug sa kalag. O sa to ang mga igsuong nga nagsimba sa mga panimalay, nga unta ang mga panalangin maabot sa inyohang panimalay karon ug ang Ginoo unta maghatag anang grasya again sa kaayuhan sa mga sakit sa lawas nga naang inyong gibati karon. Usab munutag ang iyang presensya diha sa Eucharistia sa misa ing katabungan karon maglimpyo o mapahawa sa tanang mga panulay nga gusto mo puyo sa adto sa kapanimalay. Karon andamo na to kagulingon nato ning saulog ni Santos nga misa karon. Basulan nato ang atong mga sala.
Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasaluan ang atong mga sala, dalong ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa mga langit. Mag-ampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit. Bantayi kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesus-Kristo imong anak. Nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Dios nagbuhat sa kalibutan nga hingpit ug maayo. Ang kasina sa yawa mao'y nagdala sa kamatayon. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Atong paminawon. Ang Dios wala magmugna sa kamatayon. O kun ang buhi nga mga binuhat mamatay, dili siya malipay niini. Gibuhat niya ang tanan, aron magpadayon kini, ug ang tanang butang nga iyang gibuhat, hingpit ug maayo. Walay makamatay nga hilo diha kanila. Ang kamatayon, dili mao'y nagmando sa kalibutan, kay ang hustisya sa Dios, dili man mamatay. Sa pagbuhat sa Dios kanato, dili niya tuyo nga kita mamatay. Gibuhat kita niya sama sa iyang kaugalingon. Ang kasina sa yawa, mao ang nagdala sa kamatayon nganhi sa kalibutan.
ug sila nga iya sayawa mao ang mga matay. Ang pulong sa Ginoo. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay mo ako nga giluwas. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay mo ako nga giluwas. Ibayaw ko ikaw, Ginoo, kay mo akong gigakos pagayo. Ug wala ka motugot nga ang akong mga kaway, malipay bahin ka nako. O Ginoo, gikuha mo ako gikan sa kailadman sa kalibutan. Giling kawas mo ako gikan kanila nga nagadulong sa kahiladman. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay mo ako magiluwas. Daigang Ginoo, kamong matinumanon kaniya, ug pasalamati ang iyang santos nga ngalan. Kay ang iyang kasuko mulungtad sa makadiyot lamang. Apan ang iyang mayong kabubuton sa tibok nga kinabuhi. Sa gabi mo sulod ang paghilakapan sa kadlawon sang pagsadya. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay mo ako magiluwas. Pamati, O Ginoo, ug kaluy ako. Ginoo, pagkamay mong akong magtatabang. Gibalin mo akong pagbuang ngutan ngadto sa pagsangyaw. O Ginoo, akong Dios, hangtod sa kangturan, pasalamatan ko ikaw. Daigon ko ikaw, O Ginoo, kay mo ako magiluwas. Si Kristo nga dato nagpakakabos alang kanato, aron kita madato pinaagi sa iyang kakabos. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Atong paminawon. Kamo mga dato kaayo sa pagtuo, sa panulti, sa kahibalo, ug sa inyong tinguha sa pagtabang, ug sa inyong paghigugma kanamo. Busa, buot kami nga magmahinatagon usab kamo niining pag-alagad sa gugma.
kay nasayod kamo sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Nga bisan siya dato, nagpakakabos siya tungod kaninyo, aron madato kamo pinaagi sa iyang kakabos. Dili ko tuyo nga kuhaon ang lulan sa uban aron ipapasan kaninyo. Apan sanglit hamugaway man kamo niining panahona, makatarunganon gayud nga tabangan ninyo kadtong nagkinahanglan. Unya, kung kamo na usab ang magkinahanglan ug sila ang hamugaway, mutabang usab sila kaninyo. Niining paagiha, nagtinabangay kamo. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang daghag gitigom, wala masubrahi. Ug ang jutay tinigom, wala makulangi. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo man kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw, dito ay dakong panon sa katawhan ni maalirong kaniya. Miabot ang usa ka pangulo sa sinagoga ni atong dapita ginganlag Jairo. Pagkita niya kang Jesus, mihapa siya siyang tiilan. Napakiluoy pag-ayo nag-ingon. Ako ang gamayng anak nga babae na sakit. Naglisod na. At 2 taon siya, hikapa aron pamaayo. Lumikuyog si Jesus kaniya. Daghang kaayong mga tao nga niuban kaniya. Tungod niini, nagdasok sila, libot kaniya. Di usa ka babae gitan linugan o nag-antos niinig sulod sa napulog 2 ka tuig, nabisan pa, gitambala na siya sa daghang mga doktor. Nahurot na lang ang iyang salapi, para wala gayod maorang-arang ang iyahang kahimtang. May grabe na hinuon. Nakadungog siya mahitungog kang Jesus, ubusa, misuot-suot siya sa katawhan ngadto sa luyo ni Jesus. Yan kaingon siya siyang kagulingon, kumuhikap, mahikap ko bisan lamang ang sid-sid. Sayang bisti mamaayo gayud ako. Busa iyang gihikap ang bisti ni Jesus ug mitan-og dayon ang iyang talinugo. Gibati niya nga naayo siya. Diha-diha gibati ni Jesus nga may gahom nga migula kaniya. Busa milingi siya sa mga tawag ng nangutana. Kinsa mihikap sa akong bisti? Apa nagpadayon si Jesus pagpilingi-lingi aron pagsusi kung kinsa gayud ang mihikap kaniya. Ang babae nga nasayod sa nahitabo kaniya miduol o nagkurog sa kahadlok. Mihapa sa tiilan ni Jesus. Misigulon siya sa nahitabo. Imingon si Jesus kaniya, anak, naayo ka gumikan sa imong pagtuo. Pauli nga malinawon, ayaw na kabalaka. Samtang nagsulti si Jesus ni ini may mga sinugo nga miabot gikan sa balay ni Jairo. Ug miingon kaniya patay ng imong anak, busangan ng imong man samukon ang matutudlo. Wala tagdan ni Jesus ang ilang gisulti kaniya. Ginahinuon siya ni Jairo, si Jairo ayaw kahadlok, salig lang. Nga wala siya laing gitugutan pagkuyog kaniya gawas kang Pedro o sa magsuon nga Santiago o si Juan. Pag-abot nila sa balay ni Jairo,
nakita ni Jesus nagaguliyang og nabati niya ang kusog ng mga hinalakay og mga minatay. Midayon siya sa balay og miingon kanila, anong nagkaguliyang naghilak man kamo? Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya. Unyang gipagula ni Jesus ang mga tao tungod kay nabugal-bugal man sila kaniya. Gidala niya ang amahan o ginahan sa kwarto sa bata ug ang tulo ka mga tinunan ngadto sa kwarto nga gigdaan sa bata. Ya iyang gikuptan ang kamot sa bata ug giingnan, Talita kumi, sa to pa, inday bangon. Diha-diha ang bata nga nagpanigon ug napulog duha ka tuig mibangon ug milakaw. Hilabihan gayud nilang kahibulong sa nitabo apang ipinahan sila ni Jesus sa dili pagpanugilong kang bisan kinsa may tungod ni ini. Ug siya miingon, pakan-an ninyo ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mintas na malandong ko ng Ebanghelyo karon, inundom ko sa nitabo kanako dugay ng panahon nga nakasakay kog jeep. Unya mintas nagsakay kog jeep, dihay ni sud nga tao nga nagdaag Biblia. Nga di diha gistubangan nako. Iningon dayon. Nisulti siya ba? Din ako. Gingnan ko, naluwas ka na? Gusto kang maluwas? Ikaw ano mo di, ano usap mo di ko, nabiligro di ako? Ingon sa dili ka maluwas, hangtod nga ikaw, mudawat ni Kristo, ngayon mo manunubos, umutuo ka niya. Maluwas lang ka, kung dawaton nimo si Kristo imo manunubos, ug mutuo ka niya. Maluwas lang ka kung mutuo ka niya. Ang timago sa Ebanghelyo karon mao na nga ang pagtuo nakaluwas kanato. Faith saves. Pero unsa man ang klase sa pagtuo mga igsoon? Kaya mura biyag nabita kani faith for example. Unsa may faith o sa pagtuo kanato? Ato pagtuo with trust in a person. Sama ingon ta mutuo ta sa doktor, itambal niya makaayo ka nato. Good for us. So we trust that person, di ba? Mutuo ta sa maestra nga itudlo gyud, may sakto pagtuo nga sana. Mutuo ta nga ang driver sa tawag tog sa jeep mo ingon nato tarungon ug naatas sa mayong safe sa atong pagbiyahe. People with trust ba pagtuo na siya. Nasa pagtuo nga nato ba nga atong gituo atong mga tinuhuan, tudlo simbahan, di ba? Nagtuo ta nga Jesus ang Ginoo maayo og maluluyon. Tuo ta na dili ba? See? Maayo og maluluyon og bright, ha? Dili bugo. No? Nagtuo ta nga ang Biblia pulong sa Dios. Di ba? Amen? Nagtuo sa da nga kining pan ug bino sa konsagrasyon mahimong lawas ug dugo ni Kristo. Amen. Muna atong pagtuo, gituhuan ta na. Pagtuo sa na siya. Pero lahi kining pagtuo nga ato ang nabasa sa Ebanghelyo karon. Kini pagtuo ba? Pagtuo bitaw nga murag dunay milagro, dunay power. No? Milagro tuo bitaw nga murag pagtuo nga dunay mahitabo ba? Something happens. No? Lain sa pagtuo. Kining babae nga niyo, no? Tanawa. Ang iyang pagtuo ni Kristo nakahikap siya sid sa bisa ni Kristo, no? Ngayon siya, kung maghikap lang ko, maayo jud ko. Naayo siya.
Unya siya po ni Kristo. Sa paghikap ng bayan, ingon siya, kinsa hikap nako kay dunay gahom power nga nigawas diha kanako. Kining pagtuo mga igsuon. Faith that moves mountain. Kaning bitaw nga bisag gamay pagtuo, kini makaluka kini sa kahoy mobalhin ito sa dagat. Kining pagtuo maoy gigamit dinhi sa Ebanghelyo karon. The faith that moved mountains. Nakasuway ang tingnan mo ini. It happens. Na-experience na ako di ako sa Holy Cross Parish, kung maminaw mo the Holy Cross karon. You know, we built a church, nagbuhat mig simbahan. Pero wa mo yung kwarta yun. You know, it has to be a new church. You know, ang amo ang pagsugod gyud, we have to start, we have to build. Wa is kadako, wa tanan. Gawa sa pagtuo. Ingon mga tao, tutuo mong mahimo tani, yung mga tao, tuo mong mahimo kini. And we started building from nothing. At so tiyan nga may igsoon, katong pagtuo sa mga tao, every day has been a miracle. People help, people contribute, people work together. It was just a miracle. It was power. Pagtuo. Kini pagtuo mga igsoon ba? May other experience, for example. Kanang inubita ka nga, kanang I have faith in you. Ano ko'y pagtuo diya kanimo. Di ko kalimot ni kanhi namatay ni Cardinal Vidal ba. When he assigned me to media, that was almost 20 years ago pa. Pag-assign ko niya sa social communications. And I told the bishop and the cardinal, gano'n ako man, I have no experience this and not even training. Ang po niya, ingon siya, now go. Buhatan na, I have faith in you. Salig ko nimo, I have faith in you. So, tiyan ka, kanang pulo nga has empowered me. It has something yun. Nga tungod ana, somehow you work, you do things, you learn along the way. Tunay grasya. Para na ako, no? Sa kapagkapari, tingali, next to the best advice nga akong isulti sa mga tao, gawas ingon, you pray, mamagina the best good, you pray, and I'll pray for you, mamagina, is to tell them nga, you know, I believe in you. Kanang I believe in you. Many times, God, sa padala sa pagduy, for example, ay pa itong mga igsuon diha sa padukya, no? Nga nagtrabaho uban ka nato. When you ask them to work, sometimes mo na sila shy. No? Just tell them, I believe you can do it. I believe in you. So, tiyan ka, it makes miracles. Pabitaw nga, magidikanon sa iba, pagdas mga anak, bitaw kung encourage, ha? No? No? Bisag unsa pang diktura tingali, wating makalupig, mingon ka nga, you know, anak, tuo ko nimo, kaya nimo, I believe in you. You know, power comes out there. Comes out. Mugawas na siya. Labi pa ako ng pagtuo diya sa Diyos. Imagine na, for example, ang mga apostoles itong una ba, pagtawag nila sa Ginoo, kung sinitabo nila, pagtawag nila sa Ginoo, nisunod din sila, usab yung ilang kinabuhi. Usab kinabuhi. Gibiyaan lang ang tanan nilang kaptangan, ilang pamilya, and they worked for Christ. Usab yun. They even died, namatay para sa ni Kristo. Kung nakatandog nila, pagtawag sa Ginoo, mituo sila, o ka na pagtuo mga igsoon, niusab silang kinabuhi. Power sa pagtuo. Kailaman ta ni Magdalena, di ba? Kailaman ta ni Zacchaeus. No? Zacchaeus, Magdalena, ingon sa babae kining makasala. Zacchaeus, labaw pang kitang makasala, kaya tax collector siya. Pero sila, gitawag sa Ginoo. Sila,
gitagaan o gitawag tugtambag sa Ginoo, sin no more. No? Siya sakiyag niya, nisulod ang Ginoo diha, salvation has come to this house. Ug mituo sila, ug sa hitabo, nausab ilang kinabuhi gyud, nausab all the way. So kining pagtuo mo ison makausab gyud diha kanato. Makausab. Really. How do we, unsaon man nato nga unta kining pagtuo atong maangkon mga igsoon? Kining klases pagtuo ba? Pagtuo nga makausab nato, pagtuo nga dunay power gyud to change. Ibaw ta mga igsoon ang pagtuo gasa sa Ginoo. So we have to pray. Pangayoon ta ng gasa sa Ginoo. Gift na sa Ginoo. Pangayoon nato siya. Inindot kayo, kakining babae nga ni sa Ebanghelyo, naghatan itong tip kung saan pagpangayo. Ang ragog yun sa pagpangayo niya. No? Siya, nga masakiton siya, grabe ang sakit, nakadungumot sa Ebanghelyo, ang Ginoo nilabay, niya sa ipong niya, kung makahikap lang ko sa iyong sidsid siyang bisti. Pero dili sa iyo, ha? Kaya pwede daghanag yung tao, daghanang tao. Nisuot-suot siya, pero nahadlok siya. Kay hugaw man siya. Hugaw man siya. Kunya gawasad, ang kultura, di man ka ang babae makaduos lalaki. Pero wa na gyud makapugong niya, ni suot-suot siya, o gihikap lang niyang bisti. Hikap niyang bisti. Ug ang gahom sa Dios ni buhagay. Unsa gibuhat sa babae? He strive. Wa ni laputay gyud siya. No? He push. Wa gyud, wa siya pugong. He push. Ug naangko niya ang iyang pagtuo namunga o grasya o kausaban. Muna gano'n ko ba nga, you push. When you pray, you push yun. Persevere. I think I've told you this. Push is something like P, no? Pray. U, no? Until, no? S, something. H, happen. You pray until something happens. Push. Push your prayer. Mauning taktik sa gigamit, inundom mo itong babae sa Kanaan. Itong babae, nginingon niya itong Jesus nga akong anak na giyawaan kini ayuhin tao ni. Niningon si Jesus, dili ko, ingon mga tao, ayog duol kay di ka panig tinuhuan namo. Di panig tinuhuan namo. Ako ipadala ko alang sa katawhan sa Israel, dili sa lain. Pero ang babae, wag yun. Pero Jesus, tabangi yung tao. Ingon Jesus, dili maayong ihatag sa iro ang para sa mga bata. Pertig yun siya. Pero wag yun siya. Tabangi akong anak. She push. O giayon ni Kristo, ang imo pagtuo na kaayon nimo. Push yun. Push. Bartimeo, sila mo ito, katong buta, buta. Ngani agi si Jesus. Kadung siya, Jesus na ini. Singgit yun siya. Jesus, sit down. Kaluyi ako. Kasama siya mga tao, sabat diha. Pero wagi siya mahunong, singgit siya. Nagdungdang siya ni Jesus. Jesus, dahil, duol di ka na ko. Sige, nanglan mo. Ang kakita ang takdo. He push and power na ayaw siya. Push. Mga isuon tingali para ka natong uban ng mga problema ba? As we pray, we need more pushing. Never give up. Never give up. Kaya kana sa Dios tinuoray, the more you push, mas maligo na imong pagtuo. Pero dunay nindot kayo ang mahal gabi gitudlo ka nato. Haron nga atong pagtuo gyud maka usab gyud, no? Dunay power. Hinundom mo nga to sa first miracle nga ang tubig na himong bino. Oh, usa mo tinatabo ni adto. Iduol ang mahal gabirhin sa mga tao nga one ay bino in tao. Unsay pulong sa mahal gabirhin. Gina niya ang mga tao, okay, ato akong anak, o bisay unsay isulti niya, tumana lang.
Kini lang yun. Bisag kung siya isulti niya, tumana lang. Ilang gituman, and miracles happen. Ang tubig di himong bino. Tungod kay gituman nila ang sugo sa Ginoo. Mga igsuon, kini pagtuho agyod, mo'y gamhanan kayo. Kung ang sugo sa Ginoo, ang pulong sa Dios, bisan ka unsay lisod kaayo, kung ato lang tumanon, miracles happen good. It will change us. It will move mountains. Kaya nga to ang kasing-kasing bukid-bukid kayo, tumana lang sugo sa Ginoo. It will give us peace. It will heal us. Mutambang, muayo ginato. Ang pulong sa Diyos nga tumanon is faith that is powerful. Managingon nga pagtuo nga makaluwas. Sa pangutana, luwas ka na? Amen. Nagato ako sa Diyos. Kuha sa langit o sa yuta. Si Kristo yung luto na ang sa sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga Birhen. Isagid sa ni Poncio Pilato. Ilan sa krus na matay gilulong. Mikunsad sa mga minatay. Pero kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Ilingkod sa tuos sa Dios, amahan magkagagaan sa tanan. Nandito siya ang panutom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, nabitan sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, sa kabanhaw sa lawas, sinabihan. Mag-apo kita sa Dios Amahan, nga iya kitang luwason sa kamatayon, sa mga sakit, o sa tanang dautan. Matag pangamuyo nato, mingon kita, luwasa kami Ginoo. Alang sa tibuok simbahan, nga magpadayon ta kini sa pagbuhat sa misyon ni Kristo, sa pagpakgang sa dautan, pag-ayo sa mga masakiton, o paghatag sa kinabuhi, ilabi na sa tuig sa mga kleriko o konsagradong kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa atong gobyerno, nga mahimo unta kining epektibo nga instrumento sa pagpatunhay sa kalambuan ug kaayuhan, alang sa kadaghanan ug dili sa pipila lamang, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nakasinati sa nagkadiyang dagway sa kasakit ug kalisod, puno sa pagtuo, mudangob sila kang Kristo, isip ilang kalauman ug dalangpanan, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa kadayganan ni Monsignor Chifilo Kamumot, Obispo, kansang kinabuhi na halad sa kabus ug masakiton, nga mabayaw na siya sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nakatulog diha sa kamatayon, nga pukawon unta sila ni Kristo ngadto sa kinabuhing dayon, mag-ampo kita sa Ginoo. Alang usab sa mga madre sa Daughter of St. Paul, may pagkaroon ng mga madre karon nga nagsaulog silang 50th anniversary. Ato ang igsuon Sister Clemens nga may practically nagdumala niining kalihukan sa Santos nga misa madomingo, no? Atong iampo sila nga unta ang sa ilang sa daghang katuigan for 50 years sila pag-alagad sa Ginoo. Kini unta mo lambo pag-ayo, no? Mo alagad gyapon sila sa diha sa itawtog ka ikag ug sa kainit sa gugma sa Dios. Mga moyo kita sa Ginoo.
Diyos samahan dili imong pagbuot nga ang tao mamatay. Ayuha ang among mga balatian ug luwasa kami sa tanang dautan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, mag-ampo kita, harong kining sakrifisyo dawaton sa amahang magagagahom sa tanan. Ginoong Diyos namo, pinaagi sa imong mga sakramento, ihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya. Nangamuyo kami nga kining misa, magtabang unta kanamo nga makanunayon sa pag-alagad kanimo. Kini ang ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Pasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang igmatarong gayon magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagis pagpakaluwas. Men ikaw orong pagluwas kanamo, pinagi sa gahom sa imong pagka-Diyos. Apan mo imong pagbuot, na maluwas kami pinagi sa usa nga sama kanamo. Isalikway sa tao ang paghigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, yung silang waghunong nga pag-awi.
Ito sige ginutuburan sa Trangka Santos. Ipadala imong espiritu ng pagsantos ng mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kino pag-usap, mihatag diningat to siya mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginoon ka mga tanang gikan ni ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa magugtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kanino paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning paan sa kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo, tungkol kay imo kaming giisip, nga ngayang nga matubag maulagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, may usa sa Espiritu Santo. Dunumi mong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Francisco among Papa, o siya among Obispo sa tanang mga pare. Inuwi sa mga igsuong nangamatay, malao mong nabanhaw silang tanang nangamatay, diha sa imong naong. Kaluy kaming tanang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ay sa mga santos, uban kanila, amo kan daigog himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag na kaniya magkagagahom nga Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa itong Amahan ng gamito ng mga pulong gitulo sa itong magnus. Maria
kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sala kanunay malayo sa tanang kasamok. Nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kristo ng kas mga apostoles ang kalinaw ibilig ko kaninyo kung kalinaw ihatag ko kaninyo ay tanaw ang mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuto hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na manaag kaninyo. Makita panag-inig sa unay. Kining kundi sa Dios sa gawagtang salas kalibutan, bulahang katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Mag-ampo kita. O Ginoo kining Eucharistia, o pagkalawat, makapaambit unta kanamo sa imong kinabuhi, magtabang kanamo pagdala sa imong gugma nganhis kalibutan. Kining pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Mag-ampo ita alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit sa kamatayon sa krus. Itudlo ang bertud sa pailog, diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Inauto nag-antos tungod sa sakit ug balatian. Makaambo nga gipili siya aron mahimong santos.
Ang iyang kasakit, may usang kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesus Kristo, mong anak. Nga buyog hari, ubang kanimo, Diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahanturan. Atong pasalamat sa atong mga sponsors sa benefactors ng Santos nga Misa, ang pilgrims karon, no, ang WAF World Apostolate of Fatima sa Basak, Mandawi, led by Bonnie and Sally Pipito. Yeah, no. Servant communities, Swords and Fire of the Spirit. Of course, ang lectors and psalmist ministry sa St. Francis of Assisi Parish, Naga, President si Mrs. Linda Largo. Okay. Atong choir, of course, Kanta Sugbo. Salamat kayo. Ang Ginoo man kanini. Ang langin ng Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dahil inyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks to the Lord and exalt His name. Give thanks to the Lord, let us sing songs of praise. Shout with one voice and proclaim His words. Give thanks to the Lord all our days. Lagutan ako ganina, oy. Hapit Nga naman? na pandul ko. Pag-agi na ko dito sa gikan tang naglakaw dito sa nanambong tas kasal. Nga nung napandul mo Oo, ka? ang mga gwapang biyata gahilag tanon kay sanan gulay kay tinanawa na to. Nga naman? Ano dito ko nutan nanood ko nuto tong simbahan sa laing tinuan kanin. Tan-aw ra mo ta kasal. Gitiksan bitaw ko. Giingnan ko nga, hoy pre, nga nung nanimba mo diha. Ako sa nag-replyan, wa ba may nanimba? Nanluhod may kasal. Tani. Oo. Unya ngano laing kitingnan igagi na to. Oh, kanang nga. Di kay, Surya ba? makasa kuno ta kay misuod tag laing simbahan. Makasa bagod. Hala oy. Makasa matuod sad. Di katulad dito sa katulad gato tag minatay lain man sa tong simbahan atong gisudlan. Giingnan sa kuno lang. Nganong nasuod mo diha pre? Dili lang unta mo sa gawas. Di manggod limpyo Kay, ra man ato. gabaan mo, makasa mo. Nung kalimpyo ba sa itong konsensya mo tambo dito kay kuan sa ta kana maikog ta bagi hangyo gud tag Kaya tarong. pakutanan ako din ha, sweet. Kung tinuod ba gud nga makasa, takod mo sutag laing simbahan. Wa lagi sad ko kay baw. Kun makasa Mao na. magyod. Makasa ba gud ta mo senyor kung musutag laing simbahan? Mao na. Daghang imutan ni ini nga isuod bang ko sa laing simbahan, laing tinuhuan. No? Nakasama ko. Pumunta na sa gibuhat niyo dito. Kung niadto mo simba sa mo dito, simba sa mga balingbing mo. So may unta nga questionable ka na ba? Di na maayo mo na naon ba? No? Labi pa ako ng ilahang gibuhat, sukwahe sa tuang gituhuan. No? Pero kung kita mo adto, no, simbahan, kung lagi na ingon nato, di ta kinisimba ni duyog ta sa kasakit sa lubong, no? Sa kalipay sa kasal, pero wa man ta magsimba, itambong balanta. Mingon na to ang simbahan makasabot kani ana. Pero sa lang kabuta nga maningkamot nga dili mas skandalo ba mapasabtan sa mga tao. Kaya karon ko panahon nga mga igsoon gud. Like kayo itong unang simbahan ba itong stricto jud kayo. Ayaw gyud sa gina jud ang pagsud anang mga simbahan sa laing tinuhuan. Muna nga masuko gyud ang mga katigulangan. Pero karon ang simbahan gud doon na may awhag kanato kanang gitawag og ecumenism. Ang simbahan nga sabot ba sa sugos Ginoo ba nga ang pag-ampos Ginoo nga untag kitang tanan magkahiusa ba. Muna kita ang simbahan ni ana. Munang isip tubag sa hagit sa Ginoo. Ang simbahan gablihan niya iyang kasing-kasing, ang iyang hunahuna sa pag-welcome yun, no? Sa tanang mga tinuhuan nga kita, no? Magkiingon to, mag-ampo, magtuon, no? O mingon na to nga mo respeto gayon, no? Mo dialogue sa lain-laing mga tinuhuan. Diin ngang simbahan karon, no? Sa dialogue diha sa laing tinuhuan,
nagtuog gyud sila sa simbahan sad karon, no? In the spirit of ecumenism, no? Pag ila nila nga sa diyas umang simbahan, masantos sa sila. Kay doon na sila paagi sa pagsantos, ug doon na sila sa kamatuuran sad, doon na sila kamatuuran sad. So, niilaan ang simbahan mo na nga, importante kayo mag-dialogue to. Gani, magani panahon ron nga, ang simbahan, ang bunyag nato, o bunyag nila, pariha na, balido na. Pero naagi ng sabot-sabot. Sa panahon nga kita magkasabot, mag-usa ta. Kung nag-aog tayo simbahan na, litas cooperate with each other. Bisan o sa tinuan, mag-cooperate sa itong laing tinuhan yun. Labi pa diha sa praying together. Maabitaw na ka na naabitaw yung inaugurasyon na ecumenical prayer. Tanan yun mag-ampo. We are encouraged to pray together. No? Diha. Og ha, mag-usa ta, labi pa sa gitawag tog mga kalihukan nga sa kayuhan sa katawhan, atong resources, atong gamiton, pag-alaga sa katawhan, di ta maingon unsay tinuan nato og dili. Mutamat tas tao, let us work together. Spirit of ecumenism ba? Kay brothers and sisters ta. No? Yung usan dito kabutang yun, mo ni importante kaayo. Nga kita, no? Nga kita, ang do not have something in common. Of course, we work together. Naasa tayo kalainan pa, kalahian ba? So, magrespetuan na kita. Kung ang ginato ng gitawag to panaway sa tayong tinuan. Panaway. Sayop mo. No. Respetuan na yun. Sa panahon nga kita magkahiusaw, work together. Sa panahon nga nagkikiprinsa ta, then respect each other. Kana mo na kinay-kinay nga itutog natong pag-progress ba nga sa mata sa Diyos kita nagdaw mga igsuong Kristiyanos. Kasi sila sa Kristiyanos man sila, simbahan man sila sa Christian community. Manaabli ang simbahan. Dili ka gitawag na to, di pamugos na to itong pagtuo, no? Pero importante sa kaayo na kita, man brothers and sisters, we can work together kung ito mahimo. Muna sa tubag ni Ana, kung sala ba, depende sa imong tuyo kung sala magaling. Pero dili ginasala nga kita magtinabangay ta man nag-inig sa unay ta padung sa hirian sa langit. Amen.